Maayong adlaw, mga idol, ang atong pamahawron kaning bulad ra dayon. Parisa na po natong noodles, mukaon ra mo ko ani. Kaway-kaway day sak nang mukaon ra aning bulad og noodles. Kinsay nagasulay na ani? Comment mo. Mo ning lami kayo mo kini kalamian, lami na kayo ni para nako. Dako na kay pasalamat sa Ginoo nakakaon ta ning bulad og noodles. Kaysa tandi na to sa uban nga ang uban ron pati biyang luya walay kaon-kaon. Dili gani kakaon bisag unsa na bulad sudan, wala na gani. Mantinil na lang yung kamote usahay mang wala gyud. Manghulam na lang kag mga bugas tungod sa kapigado. Mao nang dako kay tagpasalamat sa Ginoo. Abtik ta kayo nakakaon tag niani nga sudan, okay na na. Ay, di na karong panahon na di na ka kinahanglan mamilig laming sudan. Lugi kag masige kag pamilya ng laming sudan, mahal pa kayo. Ikalibang ra magyapon na. Wala, mao ra ang kwentaha. Ang importante makakaon ka, abtik mong lawas. Masudlan ra gud imong tiyan. Mao na pinaka-importante. Shout out de sa mga paasa diha kanang sige paasa ba. Ay mo sige paasa anang ubang tao kay magsalig na sila abi nila tinuod ang inyong istorya niya. Dili din niya tinuodon. Mga saad ra inyong giingon ba niya, di din niyo matuman. Ayaw pag sa Tagalog pa, wag kang magsalita ng patapos. Ay giistorya daan nga wala pa nimo nahimo. Himoa ang tanan. Ipakita nimo ang imong gibuhat, dili kay sa istorya ra ka magbase. Istorya unsa na imong pangistorya. Aron mosalig ng tao nimo niya wala di ay. Mao na. Shout out ninyong tanan. Shout out pod sa katong mga kugihan kayo mo trabaho. Daghang salamat ninyo, abti kay inyong lawas, kugihan mo trabaho sa matag adlaw. Nya wala gyapon mo asinso. Mo na akong kalibugan kay daghan kay grabe ka kugihan pero wala mo asinso. Sa kinabuhi mo na maluoy pud ta ba. Mo nang usahay makahuna-una pud ta magtinapula na lang kay nganong di ka mo asinso magkugi. Magtinapula na lang pud ta usahay. Pero mas maay gid tong ipakita nimo nagkugi ka kay maluoy man ang tao nimo bisag nagkalisod na ka. Mana, shout out niyo tanan. Shout out pod sa mga gwapa. Gwapa ba kanang feeling gwapa ra. Gwapa kay lang panglantaw nila. Mga shout out niyo diha tanan kay imong panguyaban magpadili-dili pa. Pilian po kayo. Kay iyang tanaw sa iyang naong gwapa na kuno sa kayo. Tanawa sa samin ninyong naong atubang mo din talikod. Pagkalit niyo atubang og makalitan, di ba mo makalitan niglantaw sa inyong naong. Shout out mga beautiful. O ganahan mo dara si uncle, dara. Kondisyon mo kay si uncle. Gusto kay mo kaog kuan, bulad.